Miawhag ang Cebu City Police Office sa mga barangay kapitan sa Sinsin ug sunundos nga magpablatter sa nitong pagpangrakrak sa ilang mga Pinoyanan gahapon sa kadlawon. Samtang padayon nga giimbestigahan kung si kinsa ang responsable ug unsa ang motibo sa maong hitabo. Ani ang report. Tanang anggulo ang isubay karon sa Cebu City Police Office sa pagpangrakrak sa mga panimay sa duha ka kapitan sa Mountain Barangay sa Dakbayan sa Sugbo. Lakip nini ang politika, personal o kaha may kalabutan sa negosyo. Apan gipadayag sa kapulisan nga mas maayo makig-alayon kanila ang hingtungdang mga opisyal aron mas mapadali ang pakisusi. So far, as general, nagpa-investigar ta, no? Pero mas maayo gid datong naapod ang mga complainant nga mo complain mo sa station para mahayagan sad or mas tagaan og linaw gyud og unsa gyud ang motive. Una nini gitagalan og napo kaadlaw sa mayor ang Cebu City Police Office nga resolbahon ang panghitabo kay kun dili akusahan niya ang kapulisan nga maoy nagpaluyo sa pagpanghasi. Apan gihulagway kini sa kapulisan nga dili makiangayon sanglit daw gihukman sila. Gipaniguro sa kapulisan nga nagpabilin silang neutral nga tigpatuman sa balaod. On the contrary, we are already hampering the investigation. Kung kami mismo nga nag-effort nga maimbestigahan ang kaso, ang isyo, igidudahan na hinoonta. So, that would be unfair. Why not help? Why not cooperate? In fact, kung musopa taog doubt, musopa taog speculations, unsa naman pag-proceed sa atong investigasyon na. Sa pikas bahin gipadayag sa kapulisan nga malinawon man ang dakbayan. Hinuon padayon ang ilang monitoring sa panghitabo karon sa syudad. Nunot kini sa plano ni Mayor Osmeña nga mo request nga ipabos sa community control ang syudad sa Sugbo. Apan gipadayag sa Commission on Election nga dili basta-basta mapaubos sa community control ang usa ka dapit kay aduna pa kini agian nga mga proseso. Moagi pa kini sa Comelec and Bank. It is better siguro nga it should be investigated first, find out the right unsa bagi na hitabo ato, and then it will be deliberated by the RJCC. After that, siguro mag-recommend sa Inbank. Kaya ang Inbank maggoy mo declare ug naa sila ug mag-Comelec control or dili. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.